Hub 10. Gipulan ako sa kinabuhi busa paminawa ang akong pagmulo, og pasultiha ang kalagkong nagbangutan. Diyos ko, ayaw akong siluti. Sutihinon ako sa imong sumbong batok kanako. Matarong ba ang pagsakit mo kanako? Matarong ba nga tamayon mo ang imorang binuhat o ikahimuot mo ba ang laraw sa mga dautan? Ang pagtanaw mo sa mga butang sama ba sa pagtanaw sa tawo? Mubo ra ba ang kinabuhi mo sama sa mga adlaw og tuig sa kinabuhi sa tawo? Unya nganong susihon manimo ang tanan kong mga sala ug ang tanan kong mga kasaypanan? Nasayod ka nga dili ako sad-an ug nga walay makaluwas kanako gikan kanimo. Mga kamot mo ang nag-umol kanako ug karon laglagon bagay ako sa imorang mga kamot. Hinumdumi nga giumol mo ako gikan sa yuta, unya imo bagay akong dugmokon ug pabalikon sa yuta. Gihatagan mo gahom ang akong amahan aron ako matawo. Gipatubo mo ako sa taguangkan sa akong inahan. Gibuhat mo ako nga may bukog ug unod, o giputos mo ang akong mga bukog sa mga unod ug panit. Gihatagan mo ako kinabuhi ug gugmang walay paglubad, ug ang imong pag-amuma maoy nakapabuhi kanako. Apan nasayod ako karon nga sulod sa tanang panahon, may gitipigan ka diay tuyo alang kanako. Naniid ka aron makita mo kung makasala ako, unya magdumili ka sa pag-asaylo kanako. Kung makasala ako, masuko ka kanako, apan kung makabuhat akong maayo, dili mo kini panumbalingon. Alaot ako og naputos sa kaulaw. Kung aduna man ako'y kalampusan, daw liyon ako nga imong pangayamon. Gani, naghimo kag mga milagro aron pagsakit kanako. Kanunay kang may saksi bato kanako, nagkadugang ang imong kasuko kanako. Dili kagayod kabsag kapasikaran sa pagpaantos mo kanako. Diyos ko, nganong gipakatao mo man ako, maayo paunta nga namatay ako sa wala pay nakakita kanako. Kung namatay pa ako sa pagula ko sa tiyan sa akong inahan, sa marakana nga wala akong matawo. Dili ba hapit naman matapos ang akong kinabuhi? Ayaw na ako hilabti. Tuguti ako sa pagpahimulo sa panahon nga nahibilin kanako. O sa walay pagbalik mo biya ako ngadto sa yuta nga mangitngit ug mamingaw. Sa dapit sa kangiug ug kaguliyang, diin mangitngit bisan ang kahayan.